Salmo 150. Dayawan ninyo ang Ginoo. Dayawa, dayawa, dayawa ninyo ang Ginoo. Dayawa, dayawa, dayawa nyo ang Diyos sa templo. Dayawan ninyo ang yakusog sa langit. Dayawan ninyo siya tungod sa gamhanan nga buhat. Dayawan ninyo sa hindi makatubong nga pagkagamhanan. Dayawan ninyo siya sa trumpeta. Dayawan niyo sa mga arpa kag mga lera. Dayawan niyo siya sa mga bumbu kag sinaut. Dayawan niyo siya sa mga arpa kag flauta. Dayawan niyo siya sa mga platelyos. Dayawan niyo siya sa motunog nga platelyos. Dayawan niyo siya ang Ginoo nga tanan kamo nga mga buhi nga tinuga. Dayawan niyo ang Ginoo. Dayawan niyo ang Ginoo. Dayawan niyo ang Ginoo kamo nga tanan nga tawo. Amen.